Target karon sa Davao City Veterinarian's Office nga mabakunahan og anti-rabies ang anasa 100,000 ka mga hayop o mga iring ug iro dinhi sa Davao City. Matod ni Dr. Gay Palyar, ang Chief of the Animal Husbandry and Disease Control Division sa City Veterinarian's Office. Nga karong bulan na Nobyembre, anasa 10,643 ka vials sa rabies vaccines ang miabot, diin kini makabakuna na sa kapin 100,000 ka mga iring ug iro. Gibutyag ni Palyar nga as of October karong tuiga aduna nay 75,395 ka iring ug iro ang nabakunahan. Giawhag sa Davao City Veterinarian's Office ang Davaoenos nga atimanon ang ilahang mga binuhing hayop pinaagi sa paghatag og maayong pagkaon ug kapuy-an aron sila dili maglatagaw diha sa kadalanan. Gipasabot usab sa buhatan nga kinahanglang healthy ang binuhing hayop nga pabakunahan o kinahanglang wala kini nagkasakit o wala nakapaak og at least 14 ka adlaw prior sa pagbabakuna. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aramen.